welcome back to my channel and then welcome back to me. So, ato din buhaton karon since day off nako is mag-color ta sa buhok, akong papa nga buhok. Since ko na maraig man nga pa-color sa siya buhok, kay kita mo siya nipalit ko og kuan kanang tina sa buhok no. So suyaon jud kay ni akong papa no. And is black. So nakapalit ko og yagit kay kuno yagit pa jud kay akong kuan ako sa kwarto sa akong manghod ha. Sorry kayo kay na pa jud presyo kanang di siya makita kay kuan natural light ra ni akong kuan na jud ko sa tumong jud ko sa init no. So kari di siya maklaro tag 10 pesos ba ni napalit din ako sa di ba napalit na ako sa Country Mall. So, mao na ni guys, diretso na ta. Mao ni iyang buhok. Bago rin siya nagpatupi ani. O di ba puti kayo. Unya ani ma-black na di siya. Mao na ni iyang ampay. So, mao na ni guys. Mao na ni ang final result sa buhok sa akong papa. Black na. Tisoy na. So, mao na to guys. Like mo and subscribe mo sa akong channel ha. Salamat kaayo.